ang bilis sa kinabuhi sa tao ug ang pag-amping niini diha sa sosyedad. Nganong angay ampingan nato ang kinabuhi sa tao diha sa mga prosesong sosyal. Nganong sagrado ang kinabuhi sa tao. Unsay dangatan sa katalingban kung kinidili magtahod sa kasagrado sa kinabuhi sa tao. Unsay papel sa katalingban alang sa pag-amping sa kinabuhi sa tao. Mga kaigsunan, ang kasagrado sa kinabuhi sa tao mao ang pinakaimportanteng prinsipyo og una sa mga bili nga gihatagan og pagtagad diha sa moralidad Kristiyana. Kini tungod kay kun ang kinabuhi sa tao dili sagrado, unsa na lang kaha ang mga butanga angay respetuan nining kalibutana. Ang kinabuhi sa tao mao ang sentro sa tanang politikanhong kalihukan. Busa kinahanglan nga ang bili mutuhop sa tanang tawhanong sistema. Ang tawhanong sistema mamahimong tinuuray nga produktibo kung kini mohatag og kanunayng pabor sa kinabuhi sa tao, inay nga muguba nini. Ang bili sa kinabuhi sa tao mao ang mobalansi sa tanan nga kalihukan sa katalingban. Busa kun ang katungod sa kinabuhi dili hatagan og pagtagad ang tanang katungod sa tao, kawad-an silang eksaktong kahulugan. Dili mahimo nga isakripisyo ang tao, intrinsic good, alang sa gipangandoy nga kalambuan, instrumental good. Adunay mga katungod sa tao una sa sosyedad, kung kini dili hatagan og bili sa mga namunuan sa katalingban, ang ilang autoridad sa pagdumala kawadan usab sa tinuod nga gahom. Ang bili og dignidad sa kinabuhi sa tao nahatagan og gilagmon og igong gibugaton pinaagi sa lamdag sa reliyosong pagtuo. Ang panghuna-una may tungod sa kasagrado sa kinabuhi sa tao atong makita diha sa tradisyong Hudyo o Kristiyano nga nagapamatuod nga ang Dios mao ang nagbuhat sa tao sumala sang dagway o kasamahan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 27. Ang kinabuhi sa tao nagahulagway sa misteryo o sa kaanyag mismo sa Dios. Kiniusab ang kanunay nga gitinguha o gipangandoy sa tao. Ang tao mao ang bugtong binuhat, kansang kinabuhi o kaayo, gimugna o gimbutan sa Dios. Ang iyang dignidad nagagikan siyang mismong mabubuhat. Ang kinabuhi gasagad gikan sa Dios, busa dili mugna sa tao o dili pwede nga panamastamasan sa tao. Ang Dios mao ang nagbuot nga hatagan og dignidad ang tao og dili ang tao ang maningkamot aron makabato niini. Ang atong pag-atiman niini kinahanglan matunong sa kabubuton sa Dios, tungod kay ang kinabuhi resulta man sa pagkamanghihatagon sa Dios. Kini angay gayud nga ampingan. Kining mao nga panghuna-una nakasentro gayud sa pagtulunan sa simbahan. Ang kinabuhi sa tao tinubdan og basihanan sa tanang tawhanong bili o kaayo. Busa ang pagpanamastamas nini o ang pagpatay mao ang hinungdan sa pagkaguba sa tawhanong katalingban sa mga institusyon o istruktura sa sosyedad. Dili matarong og busa usa ka dakong sala ang pagpatay aron lamang sa paggamit sa tao alang sa pagpadagan sa politikal nga propaganda. Ang paggamit sa tao sa iyang kinabuhi o sa iyang kamatayon isip instrumento sa pagkabot sa gahom o sa pagtuman sa naku nga panglantaw o sa kakalapasan sa tawhanong dignidad. Kung isakripisyo ang kinabuhi sa tao alang sa pagtabon sa bakak o pagpanglimbong, kung patyo ng usa ka tao alang sa pagsalimbong sa katuyuan sa pagpatay, kinidili gayud mo resulta o kayuhan sa katalingban. Ang prinsipyo sa dili kapasipadan nga dignidad sa tao. Ang prinsipyo sa dignidad sa tao mao'y sentro sa doktrinang sosyal nga Katoliko. Nagabase kini diha sa unang libro sa Biblia, Genesis, nga nagaingon, gimugna sa Dios diha siyang kaugalingong dagway
Diya sa dagway sa Dios iyang gimugna ang lalaki ug babaye. Genesis Kapitulo 1 versikulo 27. Tungod kay binuhat gikan sa dagway o larawan sa Dios, balaan og dili mahimong yatakan ang maong dignidad sa tao. Mao kini ang hinungdan sa kasuguan, ginadili ang pagpatay. Exodus Kapitulo 20 versikulo 13, Deuteronomy Kapitulo 5 versikulo 17. Tungod kay sila larawan sa Dios, malalaki o mababay, pariho o susama ang ilang dignidad. Sila adunay malungtarong padulngan nga mao ang kiusahan sa Dios nga walay katapusan. Ang tanang matang sa tao adunay susamang dignidad, kabus o adunahan, lokal o langyaw, Kristiyano o Muslim, lumad o Chinoy. Ang makiangayong syudad mahimo lamang kung kini nagasukad diha sa pagtamod o pagrespeto sa dignidad sa tao. Tungod sa kaulahian, mamugna ang tawhanong syudad alang sa kayuhan sa tao. Ang kriminalidad naghulagway lamang sa depekto sa sistema sa pagdumala sa syudad. Kung tugutan ang uban sa pagkumkum sa balaod diha sa ilang mga kamot, kini moguba lamang sa kayuhan sa tanan. Ang kriminal nga kalihukan nga nahilambigit sa politikanong sistema o sa kahulga nga angay makahasol sa konsensya sa katawhan. Ang pagpatay naghulagway lamang sa krisis sa moralidad o sa pagkahanaw sa eksaktong panghuna-huna. Ang buhat sa pagpatay nagkalugan usab og kapakyasan sa politika, busa kapakyasan sa politikanong proseso. Ang kayuhan sa tanan nagkulugan og kalambuan sa kinabuhi og dili ang pagpakaylap sa kultura sa kamatayon. Aduna kitay moral nga obligasyon sa pagbabag sa mga tinguha nga daotan og labaw pa niya na ang dili pagtabang sa mga buhat sa mga tao nga daotan. Kung ang mapili nga mga publikong opisyalis walay pagtahod sa kinabuhi sa tao og labaw pa adunay kriminal nga panghuna-huna, pagbati og buhat, kini sila dili makatabang sa kalambuan sa sosyedad, tungod kay sa sinugdan pa lamang sila pakyas ng daan. Angay nga atong pilion kadto lamang adunay pagrespeto sa kinabuhi sa tao ug busa andam nga moprotektar niini. Diha sa paggamit sa biblikanhong kamaturan sa dignidad sa tao ug sa angay nga dignidad sa babaye ug lalaki, isip sukdanan sa paghukom, gizalikway sa simbahan ang musunod nga kahimtang pastoral. Ang paggamit o pagpahimulo sa makabus sa mga adunahan o makagagahom sa syudad, ang pagpahimulo sa mga kabataan, ang pagdagmal sa mga kababayinan o sa pagtratar kanila isip mga sikang class citizens, ang walay pagpakabana sa mga lumad, paglapas sa tawhanong katungod, pagpasipala sa mga katungod sa kabus ug lumad, ang pagsalikway tungod sa ilang tribo, reliyon o hotong sa katilingban, dili makiangayong balaod sa tawhanong kagawasan, sama sa panagtigom, sa pagsulti, sa pag-adto sa langyaw, sa tinuuhan, sa bisan unsang pamaagi sa torture o paglutos, ang tanang extrajudicial killings, krimen batok sa tao sama sa murder, abortion, mga kidnappings.